This is Rocher, and welcome to another episode of Just Rocher featuring Langka Mami! Langka Mami! Asa ko. Oh, yes. Tama na inyong ginahuna. Padulong ko sa lugar nga 10 pesos na lang pamasahe langit na. Bitaw, oy. Panahon na pud siguro para makatilaw mig tubig dagat, oy. So, maunang nasabutan na mo with my friends na mag-outing me, and since it's holiday, tapos Sabado pa jud, so amo na lang gidiretsahan to Domingo para sulit. Kunya, dali-dali dayon mig pa-reserve sa resort kay sure bull jud nga daghang kigtawaan ang adlaw. Pagkahuman, reserve dayon mig sakyanan kay unsa na mo pag-abot diri wala mi sakyan. Ug ang pinaka-importante sa tanan, pagkaon ug ang outfit. Wow, alright. Alas 7 sa buntag nigikan mi from Carmen, and then naabot mi diri sa among resort around 11:30 sa udto. Unya sa way paglangan, welcome to Sycar Beach Resort. Unya pag-abot, set up dayon mi sa mong tent kay wala pa man sila room dire, so diri sa mi sa mong tent mga tulog. Lumbaanay daw ni sa kinsay pinakauna maka-set up sa tent. Actually, apil na dyan sa among sabot nga magdala dyan ng tent kay diri dyan may mga tulog kay para duol lang sa shore o para hangin pod. Alright, nahuman na mig setup sa among tent, mag-arrange sa pod mi sa among gamit, and then after mag-arrange pod mi sa among mga pagkaon. Pag humana mo og lunch, nag-prepare mi for our dinner, mga pagkaon na mo karong dinner kay walay laing mo prepare dyan. What? Unya, while preparing na ako'y questions pero wala nila gansiran. Atik lang. Kwarto. Ay, siya lang. Bigay ka. Kanang unsay na mga instances nga magselos ka? Pero, matulog. Okay, Kwanza, dearest, unsa na mga instances nga magselos ka? Nag-video na isa. Wait lang ka. While nag-question and answer portion mi, si Dudong na problema kay ang van dili makaabante kay nalubong. So nanawag mig tabang kay para mabira ang sakyanan kay naay mo gamit nga laing bisita sa area. Finally naadyo naluoy na tag-iya sa bunggo nga mobira sa van, and successful jud siya nga nabira. Salamat kaayo. Salamat kaayo. Picture ta mo. Alright, kay kaligoon naman mi, so mag-change outfit mi para maligo na mi, matilawan na namo ang dagat. Wow! What? Ready, set, go! Part sa mo ang kanang outing karon is aside sa maligo-ligo mi na may mga games, and for this time we are going to play ang kanang pinakasikat kayo karon sa mga ubang vloggers, ang Song Association. So unsa man ang mechanics ani na game, so please explain. Explain again. Song Association. In Spanish. So, In Spanish po. i-continue sa isa kung sa last word nga itawan sa isa katao. In other words, karon. For example, nakoy kanta nga dito sa puso ko. So ang next na punta na niya, siya na po masukoy atong word nako into another song. Ana. And kung kinsa ang dili maka answer or walay entry, may premyo. So namin i-prepare din na premyo. Juice lang ni siya, guys. Don't worry. So let's start. Sige, let's start. So kasi una. Ako una. Ikaw ang vlogger. Guys, so 1, 2, 3, go. Sa ating kamay, isang bumita. Ako bumitaw ba? Mali ako lyrics. 5, 4, 3,
Next! Go batch! I close my eyes and the sun starts standing there on a balcony of summer. Summer air. Air. Nakituyok ko. Ala! May wala mo na kanta. Hindi na, bit ko na. Ikaw na best. Mary had a Who's please as white as snow? Snow. Dashing through the snow. All my snow. La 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 snow. Bawal! Bawal! Horse open sleigh. Bawal! Yes, John. We're getting you out of here. Okay, next song. Ayaw ko ba? Nakabaya ko? Never had a dream come true till the day that I found you. Nanawa? Nanawa, bitaganin mo kayon! Wala naman ako ka-memorize. Wala naman ako ka-memorize. You are my religion. Daw. I had my faith in everything. I couldn't believe in anything. 5, 4, 3, Anything! Uy, galganti na niyo. Okay, go batch. Come what may. Help me open that door. Door. 1, 5, 4, 3, 2, 1. Help each other. Ayaw. Bagay mo. Another day. Understand the one that you love, asking for an early way. Wait. Ay, wala! Hindi counted. Sige, ito ha. 50. Ay, wala. Ay, yung wala. Ang cute. Luyan na ka po. Ay, sige, pero na price. Napusyal ha? Na price per, ang sa akong lisod kayo ako yung padala. Oh, ikaw ang mag-inuha ko. Oy! Oy! Ang ilahi padalis, wala din siya mino. Oh! Di ka saan? Dili ay. Nara diri ha. Dili, kanapuan ha. Ang last na makahatag kay Minom. Isa lang dito Juan. Isa ka hugaw. Ay kasal. Okay, ready na tanan? Ito yung. Tabok na, sure na. Uminom na lang ko. Bring me. For price di ay 920. Ulit sa 920. Ito ko 100! Depende sa rarity. Sa 100 na lang. Sabi na yung price. For 50 pesos, bring me Super Black to Yung. Pinigyan nyo ka. Uminom yung tanan. Oh, yung dami ng balpa. Super Black to Yung for
Rocher. Yeah! Dearest, kindly explain to them our Oh, here ako, oh. Yours. Okay, that's not the darkest. Ipot na lang stereo para white. Oh my God. Oh. Rocher. You got 100, Rocher gets 200. Oh, we don't have any more to make kamot-amot later. Oh, you got 300 pesos! Ano kayo, guys? Let's bury na Ang what the guy? Wala mo kabalo, nagtuwad, oh. Okay. Alright, after sa Makalingaw na Song Association og sa pa-Bring Me game ni Dearest J with matching prices, so namalik na mi sa among cottage kay mag-prepare na mi sa among food for dinner. Ingani ang setup diri sa Sycar Beach Resort paggabi. So sa mga mag-overnight, nice jud kaayo. Human sa dinner, nag-bonfire me diri dapit sa shore and then nag-chill me before matulog. Actually, nag-story me about life, kung kumusta na ang isa't isa, nangingana lang gun mga kauihan. Dira naman gud daw manggawas ang mga story, mga hilak-hilak moments pag nakainom na ka ng lipong-lipong na gud gamay. Hatik lang. And that ends our day 1 diri sa Barangay Langka, Mati City. And pasado 12 midnight na mi nakatulog kay para napami enough energy pagkaugma para sa among day 2 nga ligo-ligo. And that's it for this video. Pero bitaw, part 1 pa lang ni siya guys sa among 2-day holiday break. Wow! Isa lang masasabi ko. See you sa part 2. Bye!